Live report. Yes, sa padayon ng Traffic Enforcement Agency of Mandawi Kuntim sa stricto ug regular nga pag-file og kaso batok sa mga traffic violators, labi na sa mga nagbuhat og seryoso nga paglapas aron mapalig-on ang disiplina sa kadalanan ug masiguro ang accountability. Matod ni Team Department Head Hel Rituya, gipakusgan sa ahensya ang legal nga aksyon batok sa habitual ug major violators ug ingon nga pag-file og kaso maong labing epektibong paagi aron pugso ng mga motorista sa pagbayad sa ilang mga violation ug malikay ang balik-balik nga paglapas sa traffic laws. Sumala sa legal nga proseso, gitugtan ang team og 60 ka adlaw sa pag-file sa kaso sa dili pa kini ma-prescribe. Sa sulod niini nga panahon, gihatagan usab ang violators og 7 ka adlaw nga grace period aron masettle ang ilang violations. Giklaro ni Rituya nga kun mobayad ang violators samtang ang kaso nagproseso pa, dayon nga i-forward sa team ang bayad aron ma-dismiss o ma-withdraw ang kaso. Dugang pa, otomatikong gi-update sa sistema sa team ang records aron human bayad, matangtang dayon ang violation sa sistema. Ang mga violators nga mapakya sa pag-apil sa court hearings human masumon sa duha ka higayon, posibleng matagaan og warrant of arrest nga nagpakita nga walay interes sa pagsitel sa kaso. Gipunting ni Rituya nga ang team unang prioridad ang pag-file og kaso batok sa mga violators nga dunay seryoso nga offenses tungod kini katubang usab ang ahensya og hagit sa pagdumala sa nagtubo nga volume sa records. Gidugang paniya nga mapugos usab ang mga traffic violators sa pagbayad sa ilang unpaid fines kung mo-apply sila og team clearance. Gipadayag sa team nga ang ilang commitment sa papatuman sa traffic laws sa Mandawi City nga nag-emphasize nga stricto consistent nga implementasyon sa legal nga proseso importante kaayo aron pauswag ang road safety ug disiplina sa mga motorista. Mga katropa, alang sa papahimsog sa panlawas, inumog Santhona Plus Gold alang sa naghiusang Pilipino para sa Pilipinas, kininyong katropa Almimata XFM News. XFM report.